DXDC Radyoman Report. Nagduso og ordinansa ang Committee on Health sa Konseho diha sa hingpit nga pagwagtang na sa Ordinance Number 0307-20 Series of 2020 kun mandatory nga pagsulob og face mask sa pampublikong lugar dinhi sa syudad. Gipasabot ni Davao City 2nd District Councilor ug Committee on Health Chair Richlyn Hostol Bagilod atol sa interview sa media nga subay usab kini sa gipakanaog ni President Ferdinand Marcos Jr. nga Proclamation Number 297 Series of 2023 sa pagwagtang na sa State of Public Emergency sa nasod. Gibutyag sa konsehal na kung hingpit na kining mapasar ang pag-repeal sa Mandatory Face Mask Ordinance, mawala na usab ang gahom diha sa pagpanakop ug papahamtang og penalties sa mga wala ga face mask. Existing ordinance nato sa dakbayan sa Davao Falls in relation to the COVID-19 pandemic. Kung dili mawala na gito katong rule na paabot atong face mask. Yes po. Pag once mapirmahan, mapasa na ko in third reading and mapirmahan atong ordinansa. Apan gitin-aw ni Bagilod, kinahanglan gihapong magbayad sa ilang mga penalties katong mga nadakpan ug napasakaan og kaso kaniadto. Dugang niini, gihog gihapon niini ang katawhan sa pagsuot og face mask ilabi na sa mga estudyante o sa mga adunay balatian. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman Aimee Ganita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.